Parang tulog na tulog siya. Agay, babe! Agay! Gipaat ko! Agpasa na rin! Gipaat ko! Di awi karon sa pasignalan. Nya among tukoy naguban-uban pod siya. Ayan. Toy. Kasama namin. Uwi na kami kasi ano na. Uwi ng mama. Udton na. Nagkanda mo trabaho. Uli na mi. Ang ito'y babe na diha. Kainit na. Ang init talaga. Ha? Unsa man na? Managikan? Dito eh. Okay. Sama na. Dalo na ah. Dala ni kay gamit. Sa tambutso? Tambutso ni. Gamit na ko na. Hawid toy, hawid. Ala. Init. Buday, agoy. Ikaw buday ha. Sapatoy. Ala, tay sa pabib. Ala, nahulog. Yan namin, dito na kami sa bahay namin. Yan, kayang hayang miyaw. Yan, naghayang, oh. Agulit ya rin. Suguro ining. Titoy! Sipat gining itoy, oh. Sipat chika toy ha. Tangka na siya ng kuano, planggana. Nay, bahaw ma. Naman. Magpahilot unta ako kaya ang akong ubo pila nakaadlaw wala nawala nya. Wala pa man si Manang Carmen, sarado man, mulaw sa ko ilang Erlinda. Kay mag-adto sa ko sa akong friend. Kaya wala pa man si Manang Carmen. Nya pagbalik na lang nako unya, maghapit ko. Naa si Erlinda dari nangahoy. Abi na kog tuwa silang balay. Kita rin dito. Mga ni. Aghawa
Sigaon ni nga kahoy oh. Gaon gid ni. Katong kami gani ni mama hugayang hakot mo ni mama dito sa sapa kay Nangahoy mo? kay ug mahurot na maunhan ka di Mugani. kuan na asa na sad ka mag pangita sa kahoy. Higa pahilot unta lagi ko ilang Ate Carmen. Wala man siya. Balik na lang ko niya. Abi po na kog tuwa ka sa inyo balay. Chika-chika ever. Wala lagi kami ngawan ni Dado lagi. Makarera ba magana kami ngawan ko nang atay. Ngano ban? Ngawan ko nang atay to. Kabuhi ka barana. Hoy, Wa magana pulos na laki. nya kay basi gimingaw siya nimo. Agoy. Karera. Ay, Diyos ko, Erlinda. Ngano, Dili, maginas ko. na, di nagi ka pangitaglain. Nay ako kuan fix meter nga bago. Tiksmit tagasa. Kasi dito ra. Hindi na dito. Hoy, taga Medina. Nya. Kuan ra mi dad. Inyo ra mi dad. Huwag ya, kainit basad, uy. Silong sa dana na pito kay nagto. Magbinyo ra mo. Ha? Inyo ra mi dad. Taga Medina lagi siya. Nya. Agbon ko siya na ako. Ato ko ganin ako. Magkatom ko dito naglaab. Asa dapat mo nakita di ay? Dito ra. Hindi na sa kuan. Lapit sa maangas. Nga nakaabot mo sa ka dito. Iban ko sa pamilya. Iban ko sa pamilya. Nakita rin dito. Iban ko siya na ako sa pamilya. Iyakan ka ba? Hi, Diyos ko, Erlinda. Iyakan ka nga dito. Nasaan niya ang ibog dito rin. Ata niya gusto ganun sa noon. Katulog pisang kayo na kag-uban ta ka tuyad to ka. Nakabog ko nito kayo. Kuliran ng kayawa ko dito. Yata na nakitagay dito. Adamit. Adapit dito sa... Sa tainis ba? Dito sa amo ba? Dito pista. Huwag ka nag-anhas balay. Gawa na gani. Kung nakadumdum gani. Lagto. Dahayag dito pa ako. Hubog. Kuliran kayawa. Yata ko. Kuliran. Gulwagin ko lagi kayawa. Kuliran. Agdasumuga na ko. Saan na ko. Agdasumo. Sus. Kato. Salin namin. Sayawa na ko di ako. Nakita ko po larag. Kuliran na. Muli sa ako kay busy si Erlinda. Nangahoy. May bunga kaya ito? May bunga? Or may bunga? Tingin ako be. Lami ra ba ni siya? Sarap ito, masarap. Pinuon. Ay. Wala na. Hilaw pa, maliit pa. Maliit. Walang bunga. Sayang. Yan oh. Yan. Pinuon. Walay unod. Lami biya ni siya. Wala lang unod. Paningot na ko. Andito ako sa garden ni Mama. Tapos itong lote na ito, lote ito ng kapatid ko, nabili niya. Medyo din ito maluwag. Yan ang koral na yan. Lote ito ng kapatid ko. Medyo maluwag din ito. Yan. Ang alagbati, namatay na siya. Tapos may sibuyas, dahonan. Yan.
Mga ilang bulanghoy lang ang nandito. Yan. Ayan. Tapos may mga kamote pa oh. Magtanim na naman ulit dito. Ayan. Bala ko kasi mag-swap kami ng kapatid ko. Yung bahay na yun, sa akin yun. Tapos, mas medyo maluwag ang lote ko doon. Tapos, mag-swap kami ng kapatid ko. Ito na lang ang sa akin. Bala ko pa kausapin ang kapatid ko. Ang kapatid ko nandun sa Kuan, Bohol. Kasi taga doon ang asawa niya. Kaya kausapin ko siya na mag-swap kami ng lote. Yan. Panhapon ta ninyo. Isda akong sudan oh. Panhapon ta ninyo guys. Gikan ko nagpa-signal nya. Karon pa ko nakauli. Kanunay na lang late akong kuan. Pagkaon. Nabawagan na ni ito'y ma? Ano? Ha? Bukol ano? Nabawagan naman dahil katoy. Ikaw ha? Daghan na sa gagsulip. Halog-halog magod ka na itong isa ka itoy. Ikaw di ka magkuan. Halog-halog na itong isa ka itoy. Kaya para di ka matakdan sa sulip. Maabay na ba ni sa pagkatulog? Sali din siya si Bangag datong pultahan. Gutom mo mayo na. Ano siya ko ba ko? Maguli na sa balay. Maglibot siya, maglibot. Sunod yun. Sunod. Sunod din sa kwarto. Sunod sa kusina. Muli din dito. Ayan, buntag. Buntag. Wah! Don't